Maayong adlaw kanyong tanan, kini si Brother Legion Warke. Makaigilan natong pagaisgutan karon ang pulong sa nga mga pulong nga gikan sa Pope, si Pope Francis o si Sister Ellen White nga ang ilahang mga gipangsulti nga naa sa balaang kasulatan ug nagkauyon kini makaigilan. Kay kini siya adunay dakong katumanan sa propesiya sa balaang kasulatan nga dugay na natong gihulatan. Okay makaigilan, atong paminawon ang video ni Pope Francis nga nagapamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kaniya o sa gibarugan sa mga Romano Katoliko. Atong tanawon mga igala. I am not speaking English, but I will speak no Italian, no English, but Latin. È una lingua più semplice e più autentica. E questa lingua del cuore ha un linguaggio e una grammatica speciale. La grammatica semplice, due regole. È nostalgico perché ma succede come nei quartieri fra noi. Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano. E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati. Separati perché ang imuhang pamilya dili magasunod kanako o magalantaw kanako o dili gayod. O ang imong pamilya mahisalaag o isugbang ngadto sa kalayo. Bisan ang inyong mga kabataan sa inyong pamilya nagahalok o ang inyong mga inahan nga kinahanglan masayod gayod pag-ayo nga sila gikinahanglan masayod sa kamatuoran mahitungod kanako kay kini siya sayo. I peccati ci hanno separati, i nostri peccati. Ako na ulaw nga magasulti kaninyo apan aduna ako'y sikreto nga agenda nga magailad kaninyo. Makigalaan matingala ka aning gisulti ni Pope Francis mahitungod sa balaang kasulatan nga daghan day siyang giilad mga higala. So atong makita diri karon kung atong padayunan sa pagpaminaw iyahang giingon. I malintesi nella storia, ma una lunga strada di peccato comunitario. Tinuod nga maayo kaayo ang paghiusa sa mga tao nga mahimong usah ka relihiyon sa tibuok kalibutan nga mas dali ra sila kontrolon mahiusa ang relihiyon sa tibuok kalibutan nga magasimba kanako. Mga higala, walay laing tumong sa giingon ni Pope Francis. Siya mismo nagpahayag aron makabantay ta nga ang pagsimba kaniya mao ang paghiusa sa tibuok kalibutan. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa. O ang pagbuhat niini sa pagsimba kaniya makadawat sa marka sa mananap. Kini iyang ginasulti makaigilan biblikal kini sa balaang kasulatan. So ato kini siyang basahon sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 14. Siya miingon, og sila nga ilad nga nagpuyo sa yuta pinaagi ni adtong mga mirakulo nga pinaagi sa iyahang gahom nga gibuhat sa pananaw sa mananap. Nga nagaingon ngadto kanila nga nagapuyo sa yuta nga sila magahimo sa imahe sa mananap nga diin nasamdan sa espada o nabuhi. Ang trabaho sa mananap mao ang pag-ilad sa mga lumulupyo sa tibuok kalibutan. O sa gikasulti ni Pope nga iyang hiusahon aron sa pagsimba kaniya. Sa unsa nga paagi nga magsimba ta kaniya, unsa iyang giingon, dawaton ang marka sa mananap. O iyang himuon ang tanan, gagmay ug dagko, pobre ug dato, may kagawasan ug wala, makadawat sa marka sa ilahang tuong kamot o sa ilahang agtang. O walay makapalit og baligya, gawas kung adunay marka o pangalan sa mananap o numero sa iyahang pangalan. Pinadayag kapitulo 13, 16 o 17 mga kaigalaan. So atong nakita sa iya gisulti sa balaang kasulatan tanan
pobre man ka, dato man ka, walay gipili ni makagalaan padawaton sa marka. Ug maupod ni ang giingon sa Pope, akong balikan iyang giingon, nga mauni siya ang pagsimba kaniya makagalaan. Ug moabot ang panahon, sumala pod sa panghitabo nato karon nga di nakakapalit og kabaligya kung wala tay marka sa mananap makagalaan. Unsay giingon ni Sister Ellen White ni, bisan pa man ang iglesia ug ang estado managiusa nga gahom, ilahang gahom aron sa pagpugos kanila, tanan iyang pugson, gagmay og dagko, dato og pobre, may kagawasan ug wala, makadawat sa markas sa mananap. Apan ang katawhan sa Dios dili mo dawat niini. So mahibal-an ra gyud sa ulahing mga panahon kung kinsa ang tinuod nga katawhan sa Ginoo, tungod kay sila ang dili mo dawat sa markas sa mananap. Dili nagpasabot, dili musimba sa mananap mga kaigalan. Atong padapagpaminaw ang giingon ni Pope. Yunon sa Tutti siamo peccatori, soltanto uno è giusto, il Signore. kung dili ka ni ana, walay laing pamaagi nga aron malikayan nimo, mauuna ang pag-ila sa Dios. Nganuman, ngano ang gisulti ni Pope is ilahon man nato una ang Dios para malikayan nato ang pagsimba kaniya. Kay nganuman, ang Pope mismo makigalaan, siya mismo ingon pa diri sa baba gyud sa Pope migawas makigalaan, no? Nay reference sa ubos palihog lang og lantaw. Ingon ang Pope, ang pari ug ang Dios managsama. Siya adunay gahom sa langit ug sa yuta. Makalilisang makigalaan, pasipala at ubangan sa Dios nga ang usa ka tawo moangkon siya nga siya usa ka Dios. Mahibulong ka kay nganuman siya ni angkon usab ng tawo sa sala. O kinahanglan usab kamo, no? Ganina nigsulti siya nga tun-an nato ang Dios kay para nga makalikay ta nga dili magsimba sa iya. Kinakailaman ta kung kinsa atong simbahon. O ikaduha nga iyang giingon makigalaan. Io ho la nostalgia che questa separazione finisca. Is mao ni siya. O gikinahanglan usab nimo tun-an ang mga pulong nga lalong labi na gyud ang libro sa pinadayag o sa Daniel. Uy, mga kaigalaan, sa atong nakita, nag-introduce si Pope nga tun-an ang Daniel o Revelation. Ngano kaha? Unsay giingon ni Sister Ellen White sa iyahang giingon. Ingon pa diri sa Last Day Events, page 15, paragraph 3, nag-ingon. Adunay dakong gikinahanglan nga duot gyud nga pagtuon sa pulong sa Dios, labi na ang Daniel ug pinadayag. Nga hatagan natog pagtagad nga wala nato gihimo kaniadto. Ang kahayag nga anaa kang Daniel nga nadawat gikan sa Dios, gihatag labi na sa ulahi nga mga adlaw. Labi na sa ato karon makaigalan kay ang pari nga mao si Pope Francis, siya na mismo nagpagawas gikan sa iyang baba makaigalaan kung unsa siya o unsa iyang agenda iya nang gisulti tanan. Dili kaha makaigalaan siya gigamit sa Ginoo sama kang Balaam nga unta si Balaam iyang itunglo ang katawhan sa Dios sa makatulo apan iya noong gipanalanginan. Di kaha mao kini ang pamaagi nga gigamit si Pope Francis para ang katawhan sa Dios maandam. Itang tanan makaigalaan maghinuklog ni ining mga butang. Amati sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Muadto lang ko kung kamo magabantay sa balaod, labi na ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Dili ang adlaw Domingo. Makaigalan siya mismo na kumberter nga ang adlaw igpapahulay ang adlaw Sabado. Kay ngano tinuod ang giingon sumala sa balang kasulatan sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 paingon sa 11 nga nagaingon. Hinumduman mo ang adlaw igpapahulay sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magtrabaho ka sa tanan nimong mga buluhaton. Apan sa ikapitong adlaw ang adlaw igpapahulay sa imong Ginoo nga imong Dios. Niini dili ka magatrabaho sa tanang buluhaton, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahiyupan, o ang estranghero nga nasa sulod sa imong ganghaan. Kay
Kay sa unong kaadlaw ang Ginoo gibuhat niya ang langit ug ang yuta ug ang katubigan ug ang tanan nga naa niini ug nipahulay siya sa ikapitong adlaw. Busa ang Ginoo nagpanalangin sa adlaw igpapahulay ug nagbalaan niini. Mismo makaigalan ang Pope nagpamatuod nga ang adlaw igpapahulay mao ang Sabadong ikapito. Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. Adlaw. Ang tao magaingon siya nga usa may sayop kung moadto ka sa iglesia sa adlaw Domingo. Wala man ni siya importante ngano nga mosimba ka sa Ginoo sa adlaw Domingo. Mga ekstreman mo. Mga kaigalaan adunay dakong problema kung kining moadto ka sa simbahan sa adlaw Domingo. Tungod kay kining nga balaod gihimo na kini kaniadto pa sa panahon ni Constantino the Great, sa panahon nga buhat siya balaod nga himuong balaod ang adlaw Domingo pinaagi sa pagsulti sa usa ka pope nga si Eusebius aron himuong balaod ang adlaw Domingo ni adtong 321 AD ug ingon pa ni Constantino the Great sa usa ka bililhon nga adlaw sa adlaw tuguti nga ang mga magistrates o mga kadagkuan ug ang mga tawo nga nagpuyo sa mga syudad mamahulay ug ang tanan nga mga trabahoanan ipasirado. Mga higala, mauna siya kay gihatagan kinigbili, kipugos ang tanan nga simbahon ang adlaw. Mauna nga, aduna gyud problema kung musimba ka sa Ginoo sa adlaw Domingo tungod kay kini siya dili mao ang adlaw nga gisugo sa Ginoo nga tumanon nato pinaagi sa gugma mga higala. Unsa pa gyud ang giingon sa Pope Tutti noi abbiamo dei soldi. Nakita ninyo nga ang mga leaders o mga pangulo sa Katoliko nga iglesia mao ang nag-usab sa balaod sa Dios. Mga higala, mismo ang giingon diri sa balaang kasulatan mga higala, katumanan sa gisulti sa Pope. Daniel 7:25 nagaingon, og siya magasulti sa mga dakong mga pulong batok sa pinakalabaw. Og siya magalutos o gukod sa mga balaan sa labing hataas og nagaunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa mga balaod og si ihatag diha kaniya sa iyang mga kamot hantod sa usa ka panahon og sa mga panahon og tunga sa panahon. Mga kaigalaan diri ang pag-usab og natuman kini sa 321 AD nagpadayon hantod karon nga panahon nga ilahang nausab ang balaod. Mga Pope ni angkon ang iyang video nga sila ang nag-usab ang mga pangulo sa balaod sa Dios. Nella cultura, risolve nella nostra storia, in tante ricchezze culturali, anche religiose, tradizioni diverse. Amo ang gitangtang ang ikaduha nga balaod. Giusab namo ang ikaupat nga balaod o gibahin namo ang ikanapulo nga balaod sa duha. Nga kung imong tan-awon adunay napulo ka sugo apan wala diay. Unsay gisulti ni Sister Ellen White mahitungod sa gisulti ni Pope. Makita nato nga pareha gyud sila gisulti. Madibulong ko makaigalaan og ang mga Pope nagbasa gyud sa Spirit of Prophecy nga sulat ni Sister Ellen White. Tungod kay tukma gyud kaayo ang iyang gisulti ug ang gisulti ni Sister Ellen White. Tung basahon. Ang propesiya nagadeklara nga ang papasi magahuna sa pag-usab sa mga panahon ug sa mga balaod sa Daniel 7:5 quote. Kini nga mga buhat dili kini hinay nga sugdan. Ngadto sa pag-converter kanila gikan sa kangitngit nga gipulihan sa pagsimba og mga larawan og naga-endorso sa pagdawat sa Kristohanon og naga-daig sa mga imahe og hinay-hinay kini nga pasulod ngadto sa Kristohanong pagsimba. Kini nga balaod sa general nga council na establisar kini sa AD 787 nga sistema sa pagsimba sa mga larawan nga sa pagkumplito sa Dios nung mga buhat. Ang Roma nagtumo-tumo sa pagkuha sa balaod sa Dios ang ikaduha nga kasuguan o gitago ang imahe sa pagsimba sa larawan o gibahin ang ikanapulo nga kasuguan aron nga makita nga mapreserba nga aduna pay napulo ka mga numero.
Noi dobbiamo trovarci come fratelli. Higala. Mauni siya ang sikreto nga amo ang gitaguan sa dugay ng panahon. Dili daghang mga tao ang nakabantay niini. Mga higala, gamay ragyod ang nakabantay niini. Halos tanang tibuok kalibutan na ilad sumala sa pinadayag. Kapitulo 13 mga higala. Ug ang Mateo 24 nagpahinumdum na unta daan si Kristo Jesus mga higala. Nga di gyud ta magpailad kay iyang mga bulong musulti kung unsay tinuod. E dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe. Kamong tanan na nga ilad na pinaagi ni ining walay pulos no kahibulungan nga pagpangilad nila makigalaan. Kini nagpakita makigalaan nga tinuod gyud ang propesiya sa balang kasulatan ug ang sulat ni Sister Ellen White. Mao na ang ato ang tunan. Quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello. So maunang karon kamo kay nailad man mo, nagasimba na mog mga larawan ug nagaampo na kamo kang Maria apan siya patay man. Siya mismo makaygalaan nakasabot nga mali day ang ginahimo sa Romano Katoliko ang pagsimba sa larawan ug pagampo ngadto kang Maria tungod kay nakasabot siya nga si Maria patay. Mao ni siya ang paghunong sa walay pulos makaygalaan ingon pa niya. So mao ni siya ang giingon sa balaang kasulatan no, ang pahitungod sa pagsimba og larawan sa Exodo kapitulo 20 nga ilahang giusab. Exodo 20 bersikulo 4 paingon sa 5. Nagaingon diri dili ka magbuhat og mga nililok nga larawan o makita nimo nga mga tanang mga butang sa langit, sa kahitasaan sa langit o ilalom sa yuta o sa tubig nga ilalom sa yuta. Og dili ka magayukbo kanila ni magaserbisyo kanila kay ako ang imong Ginoo nga Dios, ako usa ka silusan, magabisita sa mga sayop, mga sala sa mga amahan, ngadto sa mga kaanakan, ngadto sa ikatulo ug ikaupat nga henerasyon kanila nga nagdumot kanako. Bersikulo 6, ako magpakita og kaluoy ngadto sa mga nilibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa mga kasugo. Galaan pareha gid kay sila gisulti. Sumala sa gisulti sa pokwa gay kalainan. Kani ang grabe nga kahibulungan mga higala nga gisulti ni Pope. Vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Apan ako ang tao sa sala nga gisulti sa balaang kasulatan. Asa man ni mabasa sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 nagaingon. Tuguti nga walay mailad kaninyo pinaagi ni ining mga pamaagiha. Kay ang adlaw dili pa moabot gawas kon ang pagkahulog ni iniuna ang anak sa sala mapadayag, ang anak sa pagkalaglag, anak sa daotan o anak sa impyerno nga nagabangga og nagatuboy sa iyang kaugalingon labaw sa tanan nga gitawag nga Dios o simbahon nga isip nga siya ang Dios nga nagalingkod sa sulod sa templo sa Dios ug nagpakita sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Sumala sa atong gibasa ganina makaygalaan, nag-angkon siya nga siya mao ang Dios. Ug unsa may gisulti ni Sister Ellen White, ang Dios no pulong sa Dios pinagiging sa sila. Unsay gingon? Apostol Pablo pasidaan ang daan sa iglesia nga dili pa moabot si Kristo gawas kung mahitabo kining adlaw. Dili hantod mahuman nga mahitabo ang dakong apostasya o pagbiya sa Dios, no? Ang pagbiya sa Dios mao ang pagbiya o dili pagsunod sa iyang mga pulong. Mao na siya apostasya. Og sa taas nga mga panahon nga naghari ang tao sa sala, atong makita nga ang pagbalik sa atong Ginoo. Mga kaigalaan, nakita na nato nga ang taas nga paghari sa panahon ni Apostol Pablo wala pa naghari ang pari. Pero niadtong 538 AD hantod 1798 naghari sa taas nga panahon ang Pope makigalaan sulod sa 1260 years. Naghari ang Pope sa Romano Katoliko. Ang tao sa sala nga siya usab gitawag og misteryo sa sala og anak sa kalaglagan og dautan nagrepresentar sa papado nga gisulti sa propesiya nga iyahang imintinar ang iyahang paggahom sulod sa
1260 ka mga tuig. Makigalaan gisulti og klaro kayo sa sulat ni Sister Ellen White ug sa gisulti pod sa Pope walay kalainan nga siya ang tao sa sala. Facciamo crescere la nostalgia. Og ang Biblia nagsulti mahitungod sa Katoliko nga iglesia nga mao ang inahan sa tanan nga mga bigaon. Ingon diri makigalaan sa Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 4 nag-ingon. Og ang babae nga gibistihan sa may Bisaya sa purple o pula nga kolor nga gidayan-dayanan sa bulawan og mga bilihon nga mga bato og mga perlas nga aduna siya bulawanon nga baso sa iyahang kamot nga adunay mga dulumtanan ug mga kahugawan sa iyahang manggihilawason og diha kaniya sa iyang agtang adunay pangalan nga naisulat Misteryo Babilonia, ang dako nga inahan sa tanang mga bigaon og mga dulumtanan nga anaa sa yuta. Mga higala, siya mismo nag-ingon ang Pope nga siya ang inahan ang Iglesia Katoliko, inahan sa tanang mga bigaon kinsa man ang iyang mga anak niini. Ang unsay komentaryo ni Sister Ellen White may tungod niini. Babilonia mao ni siya ang inahan sa tanang mga bigaon. Pinaagi kaniya ang mga anak nagasimbolo og mga iglesia. Ito ni siyang makita karon unsa boy giingon ni Pope. Kung tinuod ba ang giingon ni Sister Ellen White, kung unsay katumanan sa balang kasulatan. Nga magahawid sa iyang mga doktrina o tradisyon o magasunod kaniya kung unsa ang iyang ginahimo. Sakripisyo sa kamaturan, mauning gihimo sa protestante makigalaan, no? Nibalik na sila sa Rome. Wala, dili na sila protestante makigalaan. O unsay pagigingon diri? O ang pag-aproba sa Dios aron lang gyud nga ang pagpurma sa dili balaodnon nga panag-uban ngadto sa kalibutan. Ni uban na gyud ang protestante sa kalibutanon nga pagkinabuhi makigalaan. Ang mensahe sa Pinadayag 14 nagasulti ngadto sa pagkahulog sa Babylonia, ma-apply kini sa mga relihiyoso, no? Mga relihiyon. Nga gikan sa pagkaputli og nahimong dugta o kurap. Makigalaan susihon nato ato mga doktrina. Kung kini ba ato mga doktrina naabay dili kurap niini kay basin unyag maapil ta nga anak sa maong Babylonia nga ang Romano Katoliko. Unya, padayon sa gisulti ni Sister Ellen White sa Great Controversy 383 paragraph 1. Daghan sa mga protestante nga mga iglesia ang nagasunod sa Romano nga example sa pagpakasala, no? Sa pakigkonekta sa mga hari diri sa yuta. Remember makigalaan nga nag-uyo na ang kining mga hari. O ang protestante ni dili na sila magprotesta sa Romano Katoliko. Ang magprotesta ra gyud niini kadtong magpabilin sa pagbantay sa adlang kapahulay bisan sila lutuson makigil. Perché questo ci spingerà a trovarci, a abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Mahitungod sa mga protestante nga nibiya sa Dios nga mga protestante. Mao ni siya ang gitawag ni Kristo nga sa iyang mga pulong nga mga anak sa bigaon. Uy, walay kalainan sa gisulti ni Sister Ellen White. Vi ringrazio tanto per sentirmi. Tungod, hinay-hinay sila nga niapil sa ilahang inahan. Tanaw na to ang komentaryo ni Sister Ellen White. Sumana sa iyang gingon. O kini nga relihiyon nga mga protestante, mauni siya ang sinugdanan sa paglantaw nila, no? Nagalantaw sila sa pabor nga diin hinay-hinay sila nga nakig-uyon ngadto sa mga protestante. Nga kini nga panag-uyon dili siya epektibo nga makausab sa Katoliko. Ang tuyo manggod nga makig-uyon ang protestante makigalaan ngadto sa Katoliko is ilang usabon ang Katoliko. Apano sinahitabo? Ang Roma dili na gyud na siya mausab. Siya nagaangkon nga dili siya masayo. Mauna ang Roma makigalaan. Ang protestante ang nausab. Ang nahitabo makigalaan nga ang protestante nga nagunahuna nga usabon niya ang Romano Katoliko, siya man hinuon ang nausab. Ang pagdawat sa liberal nga ideya niini nga party nagadala nga diin nagahawid sa kamot sa pagka-Katoliko.
Ang nahitabo mga kaigalaan, ang protestante mao ang nihawid sa Vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare la lingua del cuore. Katoliko mga higala. Tungod ni ana ingon pa ni Pope. O kaming tanan makadawat sa marka sa mananap nga mao ang balaod sa Domingo. Sakto gyud ang giingon ni Pope. Tan-awa ang sulat ni Sister Ellen White. Sa panahon nga moabot na ang pagsulay, kini mapadayag nga klaro kaayo nga ang marka sa mananap mao ang pagbantay sa adlawng Domingo. Makita sa Last Day Events, page 224, paragraph 2. Dugang pa, 224, paragraph 1, ang marka sa mananap mao ang igpapahulay sa papado o sa Pope. Mga kaigalaan, klaro og tataw kayo, pareha ang gisulti sa Pope o ni Sister Ellen White mahitungod sa marka sa mananap nga mao balaod sa adlawng Domingo mga higala. Kay nganuman, ang adlawng Domingo mga kaigalaan, ingon pa diri sa Catholic Record, London, Ontario, September 1, 1923 nagaingon, ang adlawng Domingo mao ang marka sa iyang otoridad. Ang iglesia labaw sa balaang kasulatan o sa Biblia o niini iyang giusab kay pagbantay sa adlawng ipapahulay kini siya pamatuod nga husto. Unsa pa gyud ang giingon ni Pope mga kaigalaan? Vi chiedo anche un favore, di pregare per me perché ho bisogno delle vostre preghiere. Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere. Kadto daw nagpabilin sa pagbantay sa adlawng Sabado, ang adlawng ipapahulay, pag-hook sama sa mga iro o lutuson. Kini siya, grabe ka, bati nga pamaagi sa paglutos. Apan akong nabati nga mas makasusubo pagyud kaayo nga pilion nato ang Domingo tungod kay ang Dios maoy gukod ka nato, magahunting ka nato. Tan-aw nato kung tinuod ba na sa balaang kasulatan. Bisan pa man nga lutuson ta makaigalaan, ang balaang kasulatan nagsulti ng daan ka nato nga adunay saan ni adtong magpabilin diha sa Ginoo. Sumala sa Mateo kapitulo 5, bersikulo 10 paingon sa 12 nagaingon, bulahan kadtong gipanglutos tungod sa pagkamatarong kay ilaha ang gingharian sa langit. Unsi bulahan siya nga tao nga nagdaot kaninyo og nagalutos kaninyo kay og gipanghinganlan og nagkalain-lain ba nga dili tinuod tungod kanako og bersikulo 10 paglipay og paglukso sa kalipay kay ang dako nga gasa sa langit imuha na makaigalan kay maingon nga gilutos sila nga mga propeta nga naguna kanato. Kung gukdon ang katawhan sa Ginoo lutuson sumala sa pinadayag no patyon makaigalaan diri pod makaigalaan sa pinadayag 14 is naapo diri nato makita ang silot sa magdawat sa marka sa mananap sala sa gisulti ni Pope Francis. Ang ikatulo nga anghel misunod nga nagaingon sa makusog nga tingog og si bisan kinsa nga simba sa mananap og sa iyang imahe og magadawat sa iyang marka sa iyang agtang og sa iyang kamot samara nga siya nagainom sa kupas sa kapungot sa Dios nga igabubo nga walay sambog sa iyang kupas sa iyang kapungot og siya paantuson sa kalayo diya sa bato no sa asupre sa presensya sa mga balaan nga anghel og sa presensya sa kordero o sa karnero nga mao si Jesus Christ. Unsa maning kapungot sa Dios or wrath of God. Ingon diri sa pinadayag 16:1. Og akong nadungog ang dakong tingog nga gikan sa templo nga nagaingon. Ngadto sa 7 ka mga anghel. Adto kamo sa inyong mga dalan ug ibugbo ang panaksan sa kapungot sa Dios ngadto sa yuta. Mga higala, kung ato ning padayunon pagbasa ang 7 ka hampak mao ang kapungot sa Dios. Kay gipili man nato giwarningan man tadaan nga ang kapungot sa Dios ibubo ni adtong mudawat sa marka sa mananap apan ang pagsulay niini pa paghimuon ng balaod ng adlawng Domingo mga higala. Mao ni ang katapusang pahimangno sa Dios sa tanan sa Roman Catholic Church sa mga protestante nga wala nagabantay sa adlawng ipapahulay o sa mga relihiyon nga adunay sayop nga doktrina mga higalaan. Mao ni ang katapusan nga pahimangno sa balaang kasulatan. Og akong nadungog ang laing tingog gikan sa langit nga nagaingon, gawas kamugikan kaniya sa iglesia akong katawhan aron dili kamo makaambit sa iyahang sala o dili kamo makadawat sa iyahang hampak.
ang 7 plagues nga gisgutan sa pinadayag 16 nga mao'y madawat ni adtong magasimba sa adlawng Domingo, mga kaigalan. Mauni ato ang bantayan. Apan, no, bulahan sila nga magabantay sa kasuguan sa Dios o nagaputli, no, sa ilahang bisti sa pagkamatarong kay nganuman sila adunay katungod sa pagsulod sa ganghaan sa langit, no. Pinadayag 22 bersikulo 14, mga kaigalan. So bulahan kita. So dalay ko ng Dios naut aduna mo'y dakong nakatunan o kayaw kalimot sa pagduol kanunay sa Ginoo pangayo ang iyang giya. Kini lamang open ka nato sa atong mga nahuna apan sa atong pagpili sa matag adlaw nato nga pagpuyo kini gihapon atong itugyan sa Dios. Dalay gun ang Dios o ang himaya ibalik nato kaniya.